Gisupinahan sa Commission on Human Rights ang mga pulis nga mi-escort kang Clarin Misamis Occidental Mayor David Navarro dihang ginigibanhigan patay. Ano ang report? Apil sa gisabpina ang kanhihipi sa Station 2, Major Edward Sanchez nga girelibuhan usab sa katungdanan ug ang mga police escort sa mayor dihang gibanhigan patay samtang padong naunta sa buhatan sa piskalya. Nobyembre 11 ang ginagdang panagtigom tali sa kapulisan ug CHR isip kabahin sa ilang imbestigasyon. Tinguha sa ahensya nga mahatagan og katin-awan ang nahitabo. Lakip sa imbitahon sa CHR ang hipi sa pulis sa Clarin kinsa kauban usab ni Navarro atol sa panghitabo. We want to get the reports coming from the PNP. Ang ilang pag-invite po nato sila sa atong investigation. Okay? Dito man sila pagkahitabo. We want to know exactly unsa may nahitabo atong panahon na. Mangayo usab ang CHR og kopya sa nakalap nga mga impormasyon ug ebidensya sa kapulisan. Ang investigasyon gitugya na sa PNP ngadto sa NBI apan unang ipadayag sa Pangulo sa PRO7 nga bukas sila sa investigasyon. Gikinahanglan nga sundon ang protokol. We welcome the move or development that another agency will investigate because this will provide a perception of impartial investigation, sparing of suspicion that there will be possible whitewash. Samtang ipanawag sa NBI ang tagduma sa spa, diin nagsugod ang mga kasamok dihang nakuhaan sa CCTV ang mayor nga giingong napat sa masahista. Nakig-alayo na usab sila sa pamilya ni Mayor Navarro. Kauban si Godfrey Relien, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.